Hagnaya Beach Resort guys. Padong mi ngadto sa room ni Sir Joe kay mga huming snack and naglain jud akong kabuhi guys. Mura kaon jud gipangitaan eh. Guys. Okay pa di pa jud okay akong kabuhi guys. Welcome back Hagnaya Beach Resort. Bawkot ta tamong room guys. Ala nindot na diri no? Wow. Nice na jud diri di ay. Asa man tamang snack? Asa? Asa snack guys? Narada diri. Wow, ang nice naman dito guys. Oh. Hello. Mo eat si kuan guys, si Nainits TV kay naglain ko buhi. Pwede duha o nakuha? Hoy, pwede duha o nakuha? Doon ako ni asam tamaon. Guys, nindot kay diri guys. So, gusto mong mari guys, pwede ra kaayo. Perting gwapuha diri silahang kuana. Lahi na sa una kay dili nga ni ka anindot. Karon diri nindot na kay diri sa sulod. Guys. Hi mga maganda. Hi mga maganda. Kandang bila. Bahong otot. Maligo taon niya. Tana mga guys, manakan na ta diri. Hello guys. Sige. Dali na manaka ta. Okay na, mana among contestant number 1. Si Mace Lens. Nakako eh. Sige, ayan. Hi guys, nako diri sa ilahang payag sa Patilorosanan. Swimming pool guys ay. Nindot kay diri mga guys. Kaso lang murag mahal. Mahal ang entrance pero nakasod lang mi diri kay tungod kay sa trabahuan. Pray guys. Praying entrance, pray Romy. Na ay Patilorosanan. Patididitanan. Padiditanan. Hoy, dali na mo nga re. Diri mo mo aris patididitanan. Kasi nga na. Dili mo magpatidit. Patididit. Patididit diri guys. Naog na ko guys. Kaya di sila manunod. Hagnaya Beach Resort. Lingkod mo. Lingkod mo ba? Oh, lingkod mo. Nere. Dali diri. Ako di ay mo giubom ako. Dugayan ya mga prinsesa oy. Katawa na po siya. Sige guys. Smile mo mga bao. Smile po. Hindi ba siya? Guwapa ni bakuha. Ngisi lang, ngisi. Sige, go. Kaya pusing na kayo ko. Mungisi lang ko rin guys para mailhan ng tao.
Sige, pag-ipog soyo. Ay, pindot kayo. Pusing! Ano gusto? Asik. Alala! Oh! Ato yan yung video. Nasi Yuyu ay. Hayo! Welcome to my vlog ya! Subscribe yo Amo na siya. Arkitekto na namo guys. Poor man di ka no? Si Sir Yoyo ay architect 4. Wawi, kuha na ko, tawa-tawa ko. Eh! Mo dyan akong ganahan mo yung ba? Kay humble kayo yo. Na. Alo, ay humble dyan kayo. No. Thank you ya. Pohon. Hi Pearl. Wala video lagi. Video man. Ay guys, padong mi nga to sa kuan guys, kusina. Mangayo mig tubig. Kusina ni Hagnaya. Mo tanaw tas barko. Ako na ni mahog ilog, guys. Ingon si Pearl ako ibog ilok. Nang hidhid man ko Pearl, ala ko ni gawas. Nang hidhid ko ba? Ang ilang swimming pool guys. Di ba, huwag ka nang kita ba mag-individual nga rin ba? Pila sa kano? Mahal siguro no? Ingat lagi. Pila? Kilit din. Kilit din ng ausi. Isa to? Daga sa? Mangad to mi guys sa kusina. Kay mga may tubig. Kay wa may tagay tubig. Bahala na. Pareha man taday. Ginan siya na gali. Ginan siya. Ay, pagtundi rin balibon na yun. Spike. Atos kusina. Hi. Utang mangko ko, bro. Hala oy, nang hidhid man ko. Kani man akong tapat, di na utang mangko. Binuang man dyan ang imo. Oy. Guys, Nabawag sa kilo. narang ang ilang kusina guys ay. Di na ako tut. Ano, itong tulog yung mga may mix na. Oh, maligo dito nagbalik karon dito ni Maho. Asa man, oy, billiard. Oy, Tara, alas kusina lagi. Mo ni ilang kusina guys. Naibilyaran nila guys ay. Ano nilapas man to sila? Mau ba? Dagang wani doon. Ano tadi re? adi boy. Ay, sa diri oh. Bilyaran nila guys. Dali mo. Mini bar nila nga, bar. Hashtag the bar. Yes! Narang mga gwapo sa engineering guys. Video na. Hi mga guys! Hi Sigmoy! Welcome to my vlog guys! Alang bar guys. Hi Dugi!
Ari taman yapon. Nindot na kailang kuan sa una kay wala pa nga ni. Nindot na niya sa may number ko. Try. Ini ko nya na ko ay paningot ko maayo ay. Ana tamaligo? Dili pa. Naman lagi na sugo. Anin dot nilang kaliguanan? Oh, nanay. Mo inom ko bi? Una. Away lang Ah, wala day service basa. Ay sus, uy. Giubog ko uy. Ner, dali, Ner. Inom naman dai ko ra kuan ba. Mga... Ha? Tara ko ng kaliguanan ay. Kalikuan na diha. Tanaw ta. Ano na ato ni? Ano ki ba sa mi dapit ta. Sa mi may tabo ato. Isnarang ilang dagat guys ay. Nasa jilay si Sanan diri guys oh. Nausa ka uy. Mo si Ma'am Lini diha. Mo duwa ka diha, Ma'am? Sige, go. Ari diri ner. Sakay sa ari ner. Ayaw pag ginarti ner gihapon na. Nganis ni Rio maginarti init nga hapon na. Kasab anong na init. Hey guys, nanakay ng mga taga-engineering guys, oh, mga engineer. Ah. Asan yung ruta? Hindi sa dito na ay. Asa din mo padung, ma'am? Asa din mo padung, ma'am? Hi guys, Mandawi lang. Padung nas Mandawi, pila ka naka-oras mabot dito, no? 1 hours only. Ah, okay. Pandarag kusog. Hagnaya Beach Resort. Mas kayo dito. Ngarita ngari. Hi! Ano ba Del? Ari diri ba kay? Ari diri ba? Tapos ta ba? Against the light. Hi guys. Famous di guys kay tagsa na jud mi kay ari diri guys. Hi. Hindi na ako sasi. Sige. Ano ni sa Hi. Nice kay diri guys. Nice jud siya diri guys. Oh. Oh guys. Oh, nas inday lanes ay. Yeah. Ada lens, inday naras, inday Delia. Si inday Rose. Si Madam Ibiang and si Pearl. Hi Pearl. Hello. Don't forget to subscribe. Mga maritis ni guys. Ayo sad oy dili baya. Dili baya tanto ha. Dili tanto ma, dili tanto. Kuan man sad ang imarites kay dili man sad ngilad kay maayo man sad. Tinuod ka ng mariso guys. Ay guys, di mag-haul kay tinuod man sad. Magwapa nang sa ni Maritisa di ba guys? Mawala sad. Street side nga marites. Lagi ka. Guys, makaari lang jud mi diri guys ug mag-team building pero amo jung kaugalingon dili jud mi cover diri. Mo na nga samtang nag kuan mi nag team building pahimo sa mi kanang video guys kay
Di in town may ka-afford o kami lang kaugalingon mo gasto. Kay para ra ni sa mga rates diri guys. Ah. Pang-okasyon lang ning ako guys kay. Kulbaan ko nga no, namingaw. Someone guys. Happily married? Missing someone guys, oh. Hi! Nice place dyan diri guys. Ay, mangita ko spoken hearted, uy. Pangitaan yung broken heart. Uy! Among tanaw ng kuan guys, broken hearted. Hi, mang broken hearted. Balik ka dili kanino dili ka pinay. Haya ko. Hi. Heart raman ri dire. Why broken? Ana jay broken dia nakita jud ini mo. Hi. Nangita mi sa kuan broken hearted. Nara jud ay. Lagi. Yeah, guys, I'm happy guys. Pwede may musakayan na. Oh? Di na matumba? Musaka ko dai, musakay ko da. Ganahan ko pagkakuha. Nindot ay. Ano gabi? Nindot gabi na isuga dire. Lamat ha, mamalik mi kagabi. Bye. Sakay lagi ko dai. Ano ba? Tiger, leon. Ako kay. Lagi ngunit lagi ko nya picture ko dai. Asa ko alam. Dire kaysa ako mang video. Makasaka ba sad ka ko? Kabubuan na. Kung may hagdanan. Mukat-kat. Balik ka sa iko kay. Kat-kat ko kay basig daghang tao ni gabi ba? May karon kay. Minute man. Ato testingan. Sige day. Sakay day. Suy ba? Layat ba? Kataga si Mugdiel. Ikaw lang. Ako kuno day. Di ka palayat lagi. Gusto lagi init. Ala oy, halo man. Oh, yaw oy. Mabuak niya. Hindi, post na lang be. Ala, video man day ni no. Okay. Puti kay. Kana. Sakay lang. Kuan ka nang may nagpasa. Mabaso man. A few moments later. Guys, namakwit na sad mi guys. Uy, maglaka sa diha. Namakwit na sad mi guys kay dili day mao nga mong gisudlan giahag. Aw gubaon ng CR. Hi ma'am. Hi. Nakuha na din ako sa una balhin ko karon balhin na sad ko. Guys, ari mi dire guys. Mao jud. Nadami ni mo. Hindi lang. Sige lang. Ano man jud ng light? Ganahan naman ako dito oy. Baho man. Mong pintal. Karana na ni dito. Asa ko? Hoy, Diri lang ko ay. Ate diri ka tingin. Dire ko. Asa ba ka diri? Hoy, diri lang ko oy. Hoy, nindot lagi diri ako. Oh, nam si habol din. Ako ra mo sa duray. Ay, karon mo. Hi, namalhin na sa big mga rom guys. Mura sa niyani ko ng mga langang puwag lubot. Lain na sa picture. Lain na sa big rom guys. Oh. Look at that, my rom. Para jom. Hi mga guys. Mura tanig mga puwag lubot. Tonik ko siyang bag. Habilin daw yung bag. Kapihanan kay balik ka din eh. Nara ay. Wala na tayo. Aircon doha guys. Per, panda na siring usa per. Karing usa? Mura magbala. What ay kapit ya? Ipol na. Per. Wala may kuan, wala may outlet. Muray nakabati. Anada. Alin na atras? Uy, bahagi no. Dili ba?
Duha. Duha. Dili na jud ka babalhin na ni guys. Sure na jud ni? Oh, mayo kay sureness na jud ni. Mahimutang na jud mi gamo ang kalag. Unsa ros? Oh, bago ning gripper. Atong tanawon lang siya guys ha. Oh, napay ka ng drawer. Wow. Ano na is Delia? Wow, dako pa sa ang CR sa kaysa didto. Wow! Oh? Hindi ko di ba kung first of hagit ako pa dili ka usad eh. Never usad kaya kadungan mo eh. Mo jud. Dako jud luag kaysa didto. Ano mi? Ako sang hanger niya kung jacket be. Kaysa tong jacket na didto. Ako sang hanger be. Oh, ari na ko diri oh.